sari-sari, sige mas atalo, sige. Di oro. Quintes, nakmakan. Tao. Bagay. Bagay. Tao, bagay, hayop. Kain. Bagay. Tumboy. Transgender. Wala kaya. Now! Bagay? Hindi. Tao? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Tao, dili, tae. Hindi. Prutas? Pwede. Prutas, rambutan, mangga, saging, avocado, ginangay, sagwa? Bilog. Milon, watermelon! Watermelon. Iwan lagi na serve, termin. Ka. Time! Start! Now! Tao. Pwede. Pangalan. Dinosaur, dinosaur. Kasarian. Tao. Babae. Hindi ka babae, pre. Pwede babae. Tumboy. Bayot. Bayot. Pwede. 30! Pangalan. Pangalan sa bayot. Pwede. Jessica. Three, two, one. Lamang loob. Sorry. Wala mo. Heart. Time! Start! Now! Tao. Hayop. Bagay. Pwede. Nasa campsite. Pwede. Kusina. Pwede. Kutsilyo. Kutsara. Titor. Plato. English. Bisaya. English. Tagalog. Fork. 40 Kapit na. 35! Spoon. Ayaw. Taon sa na. 30! Kutsara. English man. Hapit na. Knife. Dali. Tablespoon. 5! Pwede. Wala. Time! Start! Now! Bagay, tao. Pwede. Tuhod. Seko. Bagay. Tao. Pwede. Bato. 35! Atay. 5, 4, Bagay. 3, 2, 1, time! Bagay ko natin. Tao, manay bago. Start! Kutsabo man eh. Tao. Bagay. Hindi. Pagkain. Oo. Pwede. Pangapunan. Pwede. English. Pagpahila yan. Tagalog. Baksayo. Kitchen baksayo. Vegetable. Tagalog English. Tagalog. 35! Wala. Labasa. Bahay kubo. Bahay kubo. Puting alamado. Sari-sari. Sige mas atalo. Sige. Kita pala, sir? Sige. Time! Start! Now! Tao, hayop, bagay. Hindi. Siya magtanong.
Tama yan, tama. Tao, hayop, pagkain, lugar, bagay. Dandan ang sir. Hindi nakasagot si Sir Godo, sir. Dandan ang sir. Hindi. Hayop? Hindi. Bagay? Oo. Bagay. Bagay na sinusuot ang tao? Hindi. Nakikita sa eskwela, sa opisina. Meron sa eskwela, meron sa opisina. Hindi. Supot, plastic. Hindi. Ano ba? Kulang kasi inom. Kulang sa baso. Timer start now. Seconds. 37 seconds. Okay. Ready? 1, 2, 3, go! Ilahagan mo. Timer start now! Zap, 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 zap. Ngay, padayon nga po tayo, ma. Hala! Hala. Niabot ang 50. Ilang mundo ba ka muna? Hoy, pinoko! Hoy! Atras! Atras kamay! Atras! Atras! Hoy! Alayo na kayo! Hala, niabot ang 50. Bagdak na naman dong. Ay, kung kakang niya. Ang linya, ibalik sa linya. Balik, balik, balik! Balik, balik! Ilang kami dito? Ready? Timer starts now! Baba! Uy! Ayaw niyo sa mukha! Ayun, sinama niya. Padaplin pa. Ayaw ko. Ayaw, ang magsinamang din ha. Disqualified kayo. Naya, pre. Consider, pre. Pamugas na, pre. Pamugas. Pamugas na. Pila. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Ayaw mo yan! Ayaw mo yung linya! Yan ang yung linya!
Pili na. Dua kalong sito. Katot. Lagi. Wala na, oy. Wala na. Kiss! Eh, ilan? 50 ka ba? 51, sige, 51. Nanalo tayo mga pare! Nanalo tayo! Sayang ang premyo! Ay, nanalo! Pera na tama. Oh yeah! Nanalo! Oh yeah! Woo! Nanalo! Oh! Bayan lalaki. Winner! Shout out mga winner! Mga winner! Mga winner! Mga winner! Oh, shout out mga winner! Oh yeah! Mga winner! Grand Slam! Hakot! Hakot! Hakot!